Mayang buntag igsoon sa mga kababayan higala o taga Mindanao o mga Bisaya. Niata karon sa atong remarks niining kabuntagon sa Rome chapter 8 verse 28. All things work done together for those who love Him, those who love God. Ingon pa sa Biblia sa Bisaya nga ang tanan nga mga butang masiktabang alang sa ikaayo niadto mga nahigugma sa Dios. Migsoon, kung mukaon ta pananglitan, dapat gilimpyuhan sa ta ang mga plato ba o mga tinidor, mga kutsara. Aron dili hugaw, malipay po ta mukaon. Parihagot Ginoo. Kung gitawag siya kanato, naa gayud siya muglimpyo kanato. Gi-process ta ato kinabuhi. Sakit ba oy? Dili basta-basta igsuon, morak samat. Grabe gud paita. Pero igsuon kay bawo mo, miingon ang Biblia po na sa Salmo 37. Naa ikaw Ginoo na ingon kanino. Niining buntag. Dili siya biyaan mo sa karsada, dili mo siya bibiyaan. Asa gayud imong lugar karon. Ayaw kabalaka igsoon. Kay adto Ginoo tag-iya sa langit o kalibutan. Nakinahanglan ba ka niining adlaw? Ingon sa Ginoo, tawag mo sa iya ug siya mo tubag po. Ingon man Ginoo sa ato, igsuon ayaw kabalaka. Kay ang ato Ginoo nga ingon siya, mga anak ta. Ingon po siya, ang ato amahan po siya. Igsoon, naa siya na preserve kanimo. Naa po siya na andam kanimo. Samtang dili pa kay balo. Kan usa mo abot. Haduol na imong panalangin sa iya. Kay nga naman, ingon po, bugos nga gahom siya. Niining adlaw, ang Diyos magpanalangin kaniya. Shalom.